hihirapan habang nagising ka. Sa Shine FM, adunay kadaugan. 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 Sa pagsunod sa iyong kalooban, Jesus, ikaw ang kailangan ipag-asa. 95.3 FM. Sa Shine FM, adunay kadaugan. 95.3 FM. Tanging ikaw lamang ang lagi kong inaasahan. Kapag ako'y nahihirapan at parang puso ay nasaktan, nais ko iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Minsan tanong ng isipan, bakit ba kailangan masaktan? Ngunit aking naintindihan, ito pala sa aking pagsubok lang. Pagsubok ay hindi hagdan sa pagsunod sa iyong kalooban. Tutuko ang daan, pagpatuloy pa kitang paglingkuran, ngayon at kailanman. Jesus, tanging ikaw lamang ang lagi kong inaasahan. Kapag ako'y nahihirapan at parang puso ay nasaktan, nais ko iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Jesus, salamat sa'yo, salamat sa mga paghihirap ko, sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito, lalong tumitibay ang pananalig ko sa'yo. Kapag ako'y nahihirapan at parang puso ay nasaktan, nais ko iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang tuktong pahandi. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi.
kasulatan na ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Nang butang may katapusan, Maayong buta ka natong tanan maigsoon na katong oras alas 5:21 na sa sayong kaguntagon. Adlaw karon nga Bernes, petsa una nga gyud sa November 2024. Wow. Salamat sa Ginoo maigsoon, permiro na sa ang sa adlaw sa bulan sa November sa tuig 2024. Usa na lamang yun kabulan ni Soon ang atong pagpaabot mahuman na yun ang tuig sa 2024. Grabe kapaspas. Niya ang tuig mga igsoon, ang atong adlaw, ang bulan, ang kasumaran sa adlaw nato nga natawhan na inasaw nga katuigan. Munang ikaw ug ako mga igsoon, usa lamang ka pamilog mga kaigsunan lain na sa adlaw sa kinabuhi. Dining adlaw mga igsoon, permerong ang sa adlaw nga diin ang bulan sa Nobyembre ato nasab na atubahon. Mag-atubang nasab naglaing mga nagkalaing-laing mga challenges nga moabot sa atong kinabuhi mga pinangga. May buntag ka na itong tanan, Luzon, Visayas, at Mindanao. Ilabi na sa laing mga nasod. O sa tanan nga nag-watch karon sa Facebook Live o mag-watch nini sa nagkalaing-laing mga dapit o nasod. O sa atong mga pinangga na mga follower o listener sa Shine FM at 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Tingalin ining mga adlaw mga kieksunan, halos kabalayan adunay nag-aso kay dunay mga bigo mga budbod ug unsa pa diha nagiandam sa inyong matag dosena ako sa mga kaigsunan gihatagyan mo nagkagawasan. Ang importante ikaw ug ako makita sa Ginoo kung mahimuot og kahimutan bata atubangan sa atong Ginoo Hesus. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibuok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Ken Ryan Makasaon, ang usab ang inyong ubos nga amigo, ubos nga higala, ubos nga sulugoon, ubos nga amigo sa social media Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa lahing mga nasod, mga kaigsunan, maayong buntag kanatong tanan. Ang atong pagkahisgutan karon mga igsoon kining bililhon. Kung nakanos ka man mahitabo sa usa ka tawo nga mahimo siyang bililhon sa iyang isig ka tawo. O kanus usab mahimong bililhon ang usa ka tawo atubangan labaw sa atong Ginoo. Wala ba sa ibuhaton? Wala ba sa himuon aron siya mahatag kang dili sa iyang isig ka tawo labaw sa tanan atubangan sa atong Ginoo. Matubag lamang ang pangutana pinaagi sa atong pagpadayon diya sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios di ining matahon nga kabuntagon mga kaigsunan. Magtampo sa ta labing gamanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-iguban o pagbantay ka namo. Salamat o Dios sa pirmirong ang adlaw nining bulan sa Nobyembre o Dios nining tuig 2024 Lord nga imo kaming gibantayan o giproteksyonan. Salamat o Dios sa imong pagtipid kanunay. Salamat o Dios sa imong pag-atiman. Salamat o Dios sa imong pag-amping sa among gininhawa nining mga tawo. Mauna sa pirmirong adlaw o Dios nining bulan sa Nobyembre. O salamat Amahan, nagkalain-lain usab nga among katubangon. Nagkalain-lain usab ang mga challenges nga maabot ka namo. Apan salamat o Dios padayon kang naglingon sa matag
usa aron kami makaatubang sa bisan unsang kahintang sitwasyon abo-abot sa mga kinabuhi. Naman tingali sa kaulaton, naman tingali sa mga baratian, naman tingali sa mga pagsulay, naman tingali sa mga problema, apan padayon ka. Naghatag ka na mo kagawasan, naghatag na mo kalikon, aron amo nga sugagod ug ang makaya o Dios ang tanan pinaagi sa imong mga panabang, Lord. Wala kami arang mahimo sa imong kaugalingon, labaw sa tanan sa tibok akong panimalay, sa tulong na mong kamang-anak, sa akong kugangan o Dios. Ug salamat Amahan nga imong gihatagan og kumpleto nga kayuhan ang among usay kagamayng anak, Lord. Salamat po Dios sa imong pagpatalimog o pagpaminaw sa imong mga anak at amahan. Nga kanunay naghangyo ka na kanimo, nga sa panahon kami mo sampit nga kanimo o Dios, imo kami hatagan og pabor og pili ya sa imong atubangan. Salamat po Dios nga diin matawag nga kabuntagon. Samtang ako o Dios pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe, mangita kining dapit mula sa matang usa na akong kapagilit mga kinabuhi, mga atol kining kalikon o paglaom ikan kanimo. Salamat po Dios bisan pa man sa ako nga wife nga nakakaroon sa laing mga nasod. Salamat Amahan nga imo siyang itipigan, imo siyang giampingan o imo siyang giproteksyonan sa imong pagkamaayo Amahan. Sa tanan karon na naminaw dinhi sa Sign FM 95.3, sa tanan karon nga naka-open na sa ilang mga FM radio, sa ilang tasatagsak mga panimalay, Lord, ikaw makaduaw sa katagusan kanila ka makinabuhi. O salamat Amahan, tingali anaaman sila karon sa mga problema, anaan karon sa mga balatian, Lord. Ikapa o Dios ang ilang tasatagsak mga pisikal na bahin sa ilang kalawasan, gikan sa ilang lapalapa ngadto gayon sa pinakaalimpulo o Dios. Ikaw o Diyos magapahigawa sa bisan unsang mga problema. Ikaw o Diyos magapahigawa sa bisan unsang malatian o God. Lord, hikapa ang ilang kasatag sa karon nga pisikal nga lawas. Ikan silang napalapa nga tugin sa pinag-alimpulo. Ug akong hingin ang tanang matar sa mga balatian. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ. Lord, salamat po Diyos sa imong pagtubag. Salamat po Diyos sa imong pagpatalingog. Salamat po Diyos sa paghatag nimong bili sa matakusan na mong mga kinabuhi. Yan din usap kami magkinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe. Nga sa panahon kami budokon na nakanimo. Nga sa panahon na kami mangayong pakitabang na nakanimo. Andam mo patalingog at imong mga indulongog sa imong mga katawan. Salamat po Diyos din mga takmahan. Labaw sa tanan sa mga kaitsuran nini sa palot. Dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April may akapturan. Bisan mamandapit sa kagoy o Diyos sa panimalay sa mga iling family, Lord. Kung sa tanan karon nga naminaw sa kabukiran sa Payawan City, sa kabukiran sa Bahi City, sa kabukiran sa Tanhay City, di nagasukan o Diyos ng katapusang barangay, niining mao nga FM radio God. Salamat o Diyos ako mga pag-ampo mga kanimo. Sa tanan karon nga maka-upload magwa sa Facebook Live kusog Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod, Lord. Ako mga pag-ampo anak kanimo, nga ikaw o Diyos magapamuhat sa matagusan kanila. Kaya din ang imong mga pulot mga mensahe, dili kini mo lang gawad diyan sa trono sa imong himayaan. Magdala kini kadaugan, magdala kini kagawasan, mahimo kami magbadaog sa tanang panahon sa among mga kinabuhi. Ibisan pa man o Diyos sa station manager, Pastor Gideon Hilario, upan sila ang tibok panimalay, Pastor Russell o Diyos, upan sila ang anak, o sa mga katauhan niya sa dapit sa Malaguyo o Diyos, bisan pa man sa among general station manager, Reverend K. Ryan Makasaol, bisan pa man ni Ma'am Aisa, bisan pa man sila kuwag ka mga anak, Lord, sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, Lord, sa tanan ni mong mga alagad, sa tanan nga mga pastors, sa tanan nga mga pastora, sa tanan nga mga ebanghelista o Diyos, sa tanan nga adunay katungdanan o Diyos diya sa mga kasimbahanan, ikaw magpanalangin sa matagos na o Diyos, bisan pa man o Diyos labaw sa tanan ni mga David, niya ikaw o Diyos mag-supply sa tanan na mong mga panginahanglan. Salamat o Diyos kadaugan kasiguruhan na aragyot kanimo Amahan. Tungod kay ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw usap o Diyos kanamo o ikaw ang Diyos ang malabot o sa walay katapusan Amahan. Salamat o Diyos among ilang wala kami arang mahimo sa mong pagalingon, tanan among mga panarbaho, tanan among desisyon, among isalig tutugyan nga nakanimo Lord, kay ang kadaugan na lang yun kanimo Amahan. Salamat o Diyos, pinaagi lamang sa imong pagpanganak, o
o personal na mo manuluwas ang tanan pagayhon. Amen o amen. Sa makausapang mga igsoon, maayo punta ka na itong tanan. Ilabi na sa tanan karon nga maka-open sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Jason Marquez Caniolas, Kinilas, Santo pa niya may isot Canilias. Nga nagawat sa ato ang programa. Adlaw karon nga Bernis, sa 1 gyud sa Nobyembre sa 2024. Mao nga atong pasalamatan ang Ginoo niini nga panahon og adlaw nga kaigsuonan sa 2024 sa tuig. Mao niya pila na lamang kabulan maigsuon, usa na lamang. Ang November mga igsoon adunay pila man ni kaadlaw mga igsoon 30 kaadlaw mga igsoon katapusan nga Sabado sa 30. O niya holiday na mga igsoon. Unsang napit sa 30 sa November. Muna nga atong pasalamatan ang Ginoo sa mga panahon nga iyang gihatag nato. Kaya wala nato namha mga igsoon pitsa uno na ron. O niya ang kinatibukan sa kalibutan nag-celebrate sa gitawag o tingkalalaw. Kung lumatag usan nato igsoon dagan matagkagawasan, doon ay mga pamilya karon nga nanguliay sa ilang tagsa ka mga trabaho. Siyempre kahapon pa lamang nag-holiday na. Doon ay uban kahapon half day. Labi na sa mga dagkong university o mga colleges. O mamauli sila, ay siyempre wala kay duty anang mga adlaw. Ay kung ang mga kumpanya na mga bride dili man layhan nga maka-double pay. Di ba? Basta pula kani ang kalendar, holiday. O niya double pay. Diya sa mga private mga igsoon kay naa man as balaon kung mo duty kag holiday kaduha ka adlaw imuhang sweldo. Pila ka holiday? Duha ka adlaw holiday. Pila ka mga tao nga imong sweldohan sulod sa imuhang kompanya nga imuhang gitrabahoan. Di ba? Mao nga malipay ang mga trabante, pero mas malipay ang trabante kung mamauli sa ilahang tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan kay maunay panahon nga ilang ikahalubilo sa matag-usan nila ka pamilya. Dili po kabayaran og double pay ang ka-enjoy. Di ba? Mahangok nimo ang imuhang matagpamilya kung naarakas dool-dool sa inyo ha. Pero adto kas abroad dili ka kahimo nanuman dili man nimo ma-flight o pila ka oras. Even gani ang Manila pwede kay within 1 hour maabot na kas Dumaguete from Manila basta na kay ticket. Pagbalik sa na ko'y ticket. Mao nga katong mga tao mga igsoon nga sa panahon ni ining mga panahon na nag-andam na nagtikit. Moingon na magpa-schedule ko sa lulukatan sa ticket kay back and forth na. Wow. Mao nga. Dili na lisod karon mga igsoon maingon ka moadto kog Cebu, moadto kog Bohol, moadto ko Maynila. Pero sa laing mga naso, dili pa nimo kayang-kaya kay na may visa, na may passport, aghan pagyod kayo maigsuon nga imong andamon, pero Maynila. Sa kinatibukan sa Pilipinas, yano-yano na kung na kay kwarta. Moingon ka nga, ato ko sa Manila mo at mukaon ko sa mga inasal. Kaya kayo, basta magdalagan ko sa kamalitang kwarta, perting dalian. Amen ba? Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Brother Jason Marquez. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo nga gawas nun pata nga makadungog sa pulong sa Dios. Salamat, Pastor. Ang Dios magapanalangin ka na itong tanan. Yes. Karong panahon na gawas nun pagyuta ka wala pa ko'y balaod nga giditan ka pagwali, pagpaminaw, paghatag o panahon.
Pero muabot ang panahon ug tagna maigsoon bawalan ta nini. Labi na sa laing mga nasod. Dunay mga nasod maigsoon bisan pa magani sa paghisgot og Jesus. Tanggungon jud kadayon. Bisan na pa sa tanan makita ka magdala-dala Biblia, pero diri magdala-dala ka Biblia. Matapangan do ka puli igsoon. Labi ang pag-o ka nga nisulod sa pagkakristohanon. Ingnon na kasi imong mga barkada des mga bisyo. Ay, ito ana si pastor. Mahimo kang pastor ay. Ingnon to atuan at assistant. Pilit na ginapay, ga-insure na. Pagka naghahanan ng mga igsoon nga pagyaga-yaga sa imong pagkatao, pero okay na oy. Ikaw kung ako maigsoon, mga tumpag na bitutas Ginoo. Sa itong kinabuhi maigsoon, i-enjoy ang kinabuhi niya sa pagpangalaga. Sa lakot nga pag-istorya, wala mang kahak na magpangayo kada adlaw bugas sa ilaha aron makalung agtas ato ang bulugasan. Amen ba? Yan ang mga pulong mga igsoon. Ikulik ang mga maayong pulong nga makatabang nimo, pero katong mga dili maayo ay palusot as bikas na lunggan ay ayaw gastuha imong kasing-kasing. Ayaw ihatag ang imong atensyon huna-una sa mga daot nga mga pinulungan. I-enjoy ang imong kinabuhi diha sa pagpatalingon sa pulong sa Ginoo. Labaw sa tanan. Sa pagkinabuhi sumala niini aron mahimutang pilihon at tubangan sa atong Ginoo. Maunay atong pangutana introduction kaniha. Kanus aman mahimong bililhon ang Dios sa atubangan niya. Wala patay buhaton or naatay buhaton. Mahimo kang bililhon sa kumpanya, sa usa ka university, sa panggobyerno, sa private man, sa public man nga panarbaho, diin ka na-assign, mahimo gyud kang bililhon kun na kay pagabuhaton. O sa may pagabuhaton nimo pastor, pastora, pag marites ka, aron ka mailado, mangsip-sip ka, aron ka musikat, no, buhata ang kutob sa imong mahimo nga imong trabaho, imong iobliga, isip under control sa ilaha. Pero sa panahon ganing daghan na kay kang reklamo, wala pa kay na-comply, wala pa kay nahimo, puro reaction ang imong nahimo atubangan sa Ginoo. Dili ta mahitabo mahimong binilhon niya. Amen ba? Kaya dili gusto ang Ginoo nga sama ni anak na kinaiya mga reklamador. Sa kasagaran na bang mga reklamador kanang dili ra ba matrabahoso, mga tapulan ng tao sa kalibutan. Ang pinunanay nga kugihan igsuon, lunod patay sa serbisyo, wala na daghang langas, basta lang maserbisyuhan niya ang Ginoo. Amen ba? Maunay pinunanay nga pagserbisyo atubangan sa Dios bisan sa tao. Pangitaon ka sa eksaktong panahon, bisan tingali sa panahon nga mawala ka tungod kay dunay sitwasyon nga wala nimo mag-comply, tungod kay bisan sa imong kinabuhi do naman ko ipa-comply nimo. For example, taas ka grado sa panarbaho, wala ka maka-comply sa ilang ipa-comply sa mga paperwork, siyempre ka depende sa qualification. Upon time will come, mubalik lang yapon sila pagpangita nimo igsoon, kay gusto sila sa imong serbisyo. Apan kung dili gani ka maayong mo serbisyo sa imong trabaho, igsoon, posible yung pangitaon ka pa. Ingnon yung ka ay ratong ningawas ng tawhaan na wa ko'y angay. Mao nga ikaw o ako
ang ayan bata ato bang as Ginoo og nangwinta na batang daat sa atong pagpangalagan ngadto kaniha igsoon. Ilo, wala pa ganit na sa 1/4 natong serbisyo. Igsoon, hinumdumi nagdasig ka nato ang Dios. Wala ta hatagi espiritus katalaw, kundi ihatagan tas espiritu sa pagkamaisugon aron ikaw o ako sa bisan unsang kahimtang sitwasyon nga moabot sa imong kinabuhi, magpabilin kang likon sa iyang atubangan. Still the same. Si Jesus mahigumaon siya kaniadto karon og sa walay katapusan. Apan hindumi ipadayon usab ang gugma nimo ngadto sa atong Ginoo. Sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3, manghinaot ko ang matag usa kanato magbatod o kahadlok kanon ay Ginoo. Kung unsa may imong iyang ipabuhat para kanimo, para kanako, aron ta mahimong bililhon sa iyang atubangan, di uhaton sa walay pagulbol. Ano bang pagulbulan mo igsoon? Oro ba na yung mga kwitador o niya? Meron ka mga tao, mga kaigsunan nga ma-enjoy diya sa pagpangalaga. Wow! Ma-enjoy rin ko na ma-igsuon ko, ismay rin ko na. Magpasalamat as bisan kung saan tayo nagsitwasyon nga moabot ka nato. Mga pagpahinumdum kanunay sa mga kahigalaan, mga follower o listener sa Sign FM 95.3. Wala na nahiabot nining maong nga dapit mga kaigsunan o wak ta mag-agi sa nagalaing-laing kalisod, mga problema, mga challenges nga moabot sa itong kinabuhi. Hinumdumi mga igsoon, ang Dios musulay. Hatagan kagbukat nga problema, apan ang problema nga kaya lang usab nimo kaarangan na masulban kay naa siya. Sukdon ka mga igsoon, kung kapiyalan baka sa trabaho nga gikan kaniya. Hatagan kag kabudansya kung ready na baka sa panalangin nga moabot ko niya sa imong kinabuhi. Amen ba? Kay mismo ang Dios naglantaw kanato, nag-usisa kanato, at ining bataan, ining tawhana, murag mugara manitagaan ako ni kadagaya, ako asa ning hatagan kinagmay karon ay. Igsoon ikaw o ako, gihulat kanunay sa Ginoo, kanunay ta o kanus ata magseryoso sa iyang atubangan. Aron ikaw o ako kitang tanan mahimong bililhon sa tanang panahon. Kung mahimo kang bililhon sa tanang panahon, kanunay kang magmadaw. Mao nga si Salmista David mga igsoon, ingon siya, wala ko'y laing kipasigar ko o Diyos. Sa tipuok king harian nga diin siya nahimong hari. Ingon siya, wa ko'y laing gipasigar ko. Ang akong gipasigar ko ang Ginoo. Sikat kaniadto sa iyang amahan, sa iyang mga ginikanan, sa iyang mga igsoon, Ginoo ang iyang ipanagop. Kinaatman o kahibalo gihatag ni King David, o hinungdan kanunay siyang nagimahit sa atong Diyos. Ikaw o ako kanus ang makamahimong pililhon o mahimong precious sa iyang atubangan. Wow! Ang atong topic karon, precious. Having great price value. Adunay bili o presyo o kantidad atubangan sa Ginoo. We are precious in front of God. The question is, kanus amata mahimong pinilhon sa iyang atubangan? Dapat ay himuon or wala? Adunay mensahe si Brother Jason. Amen. Thank you, Lord.
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Anthony Micolo, mga Micolo family, ilabi na ni Brother Perlan Tano nga nagwat sa atong programa karon. Mauni ato karon pagahisgotan mga higala, mga pinangga namong mga follower, mga pinangga namong mga listener sa Shine FM 95.3 o sa tanan namo nga mga pinangga ng mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasyon. Every day mga kaisunan, every time ta mag-live, adunay nagkalain-lain nga mo-view sa atong programa. Dili ni akong programa ni Ginoo, ato ning tanan. Lamang kami ihatagan namin katungdanan aron ang balaang kasulatan mahanay o mahatod sa tatatag sa mga panimalay nga klaro o tataw kaayo diha sa pagsir o pagpaabot diha sa tasatag sa mga nahimutanan karon ekson. Gikinahanglan atong prosesahon kanunay atong step by step ang pag-discuss mga kaisuran diha sa balang kasulatan. Mao nga dunay pangutana karon, kanus amata mahimo nga binilhon sa atubangan sa Dios. Nakabatay himuon or wala. Ibig sa imong mga pagpanarbaho, ang imuhang mga amo, wow, mahimong yung kang mapalanggaan. Kunya ang imong mga kauban, maunay magsakit. Buingon man ang imong mga amo, palangga lagi kas atong amo, sister, brother. Ako dili lagi. Kanang gihatag nila nimo, mas labaw lagi sa ako ka. Hello. Siyempre nakakita ang imong amo sa imong serbisyo. Samantalang ang uban sige ang pagmarite, sige ang reklamo. Ikaw ug ako sige kang reklamo sa Ginoo. Apan wa gani kay nahimo para sa Ginoo. Buhata usa nga mahimo kang presyo sa iyang atubangan aron ang bulah ang pagka maayos Ginoo yatag asab na imo. Amen ba? Imposible sad. Kung wala kay paghago swinduhan kahaka. Pero doon na kay paghago na kay ray nga muklim sa imong hinaguan. Na kay katungod. Wow. Apan kung mag-angkon lang kag dili nimo pinasimutan, way angay. Hilaw ang imong pag-angkon. Kanus amata makaangkon na ikaw Kristohanon sa iyang atubangan. Kanus action. Kung ikaw makita sa Dios nga matinud-anon, diha nga mahimo kang bilihon sa iyang atubangan. Masagdairan ang imo ang isig katao. Kung unsay ilang mga pinulungan tali nimo, pasagdai. Kalipay masabna nila. Apan ikalipay ang pagserbisyo at tumangas Ginoo. Ayaw gamitan ang imong emosyonal. Ayaw gamitan ang imong kasing-kasing. Ayaw kaguol. Hinumdumi salig sa Dios. Iyan ang pasalig. Dili na pasalig ni pastor. Dili na pasalig sa mga magwawali. Pasalig na sa Ginoo, pinaagi sa balaang kasulatan. Mao nga si Salmista David. Ingon siya, dili yung ko makalimot sa atong Ginoo. Ipasinati sa Salmista David, nagkalaing-laing mga pagsulay ay mas kuyaw tong iya kay gira. Pinatyanay dire, pinatyanay dito, punggutay gliog dire, bisa kasa. Kato, mas kuyaw, delikado. Pero na kung sa pa si David, oy. Dinis kalibutan karon ekson na atong gipuy-an. Ang ma-encounter na to, kining kawalan o balatian, problema. Mga sugilanon nga mga sakit nga moabot sa imong kinabuhi, masagdain na oy. Kuliktaha ang mga nindot nga mga mensahe, mga positibo nga mga mensahe.
o ang mga daot nga mga mensahe nga moabot nimo, itugyan nga tos Ginoo. Lord, ikaw na'y bahala. Wow, di ba? Imong una-una, gawas nun nang ka, pero imo nang idibdib. Tulo ka adlaw, tulo ka gabi, mag-insomnia ka ay. Pero i-enjoy na nimo, makaingon ng mga tabi. Wala magkatalabi. Di ba? Ato na ni basahon maisunod kay ang oras nagdagan. Ilabay na sa tanan karon na minaw sa Sign FM 95.3. Sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Paay City, tulo ka mga syudad nga nagapalibot diin nagasukat ang mensahe Ginoo dinhi sa sitio Balok Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ato na ning basahon ang mga salmo. Kapitulo 119 a 116 bersikulo 15 ngadto sa 19. Si Salmista David mga igsoon, kung imo binasa ang hatagan o pagtulunan iyang kinabuhi, wow, ma-enjoy ka. Mga katawhan kani ato pagbasa sa Biblia. Di ba makaingon, wow, grabe man gibuhat sa Ginoo kani ato ay. Even si Elias mga igsoon, bisan asa na naman in taong to magkarag-karag. Kay walay mo hatag, walay mo simpatiya ato mag-inusara gito si Elias. Pero wala siya mag-inusara kay naasay kauban mga anghel. Atos kabukiran, atos mga langog. Padalaan siya pagkaon, pinaagi lamang sa mga uwak. Pinaagi sa balo, mabuhi si Elias. Mga milagro kaayo ang ipakita. Pinaagi siya nga lagan nga mao si Elijah. Grabe sa. Kana untay angay natong hinuktukan karon. Sa diha nga ikaw nangalagan sa tinun-anay nga pagpangalagan sa pero naghuna-una ko nga dili sa kumungalagan karon kay paminaw ko murag dili pa man kayo wala pa may panalangin ang Ginoo. Kanos lagi ka mahimo po nga panalanginan kas Ginoo kung mahimo kang mabililhon ang imong serbisyo sa iyang atubangan. Panarbaho kunog imong harang paros-paroson sweldohan makagin sakto igsoon. Di ba mo imo na imong amo ay paros-paros man ni nag-aaral kagamay wala may quality. Di ba malipay kaha na tag-iya sa imong gitrabahuan nga walay quality. Di wala ko'y valor ang imong trabaho pero quality ka imong serbisyo. Wow, kato siya ang inyong kubos na alagan. Wow, mubalik sa trabaho kanila to nga dili na to damhon nga dili kaya ihatag sa tao apan kaya ihatag sa itong Ginoo. Mauna man ay sekreto sa imong pagpanarbaho sa imong mga amo sa mga factory o kasang kagagikan. Serbisyo na kos kinasing-kasing. Obligaha ang imong obligasyon. Ayaw obligaha ang dili nimo obligasyon nga uban. Aron ka mamisyo, aron ka mo isyo. Dilo. Maura mo sa pagpangalagan ay. Matinuan na ang Biblia ison. Bulahan ang tao nga gibutang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan tungod sa pagsunod kanako kinsay kasulti ang Dios si Jesus. Tanang matang sa pagkadautan grabe ba ka ng diskasyon anak. Gikan sa pinakaubos katos pinakataas pinakangilngig nga dautan. Apan mahimo kang bulahan ato ba mas Ginoo. Mahimo kang bililhon. Wow. Kay bililhon makabililhon usab ang gasa corona nga ihatag nimo. Tinuod nga bulawan. Dili gold plated. Nga mulubad rang panahon sa kalisod. Mulubad ng butangag suka. Mulubad ng butangag bitsin. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Rese Baldonado. Gikan gayud sa Pasay.
Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Rese. Kumusta man mo diha sa dapit sa Basay? Karon mga kaigsunan, nalipay ko og akong gipasalamatan ang Ginoo nga anywhere pwede na kong makaadto, makamotor-motor na kay naa naman ko'y na may listro ang motorcycle nga gipiyal sa Ginoo namo. Dili na ko na ang kunod, dili na ko gipiyal lang nas Ginoo ato karon magamit sa atong inadlaw nga trabaho, transaksyon kung asan ta. Hello, wa tay katungod nga moangkon sa naa nato igsuon. Ay kining tanan gikan na Dios atong Ginoo. Usahay magud ang tao masipya. Moangkon ba? Ako ni, ako ana. Igsuon dili na mahimuot ang Ginoo. Moingon man na ang Ginoo, patabok malamang kang pangangkon. Asa makagikan be? Mao nga ang atong pagpangalagan ba? Ato pong ang atong kinabuhi ba? Ato pong kanunay nga panglantawan nga dili gyud ta angayan nga moangkon sa tanang butang. Pasalamatan nato ang Ginoo. Salamat Ginoo sa trabaho. Salamat Ginoo sa butang nga imong gipiyal kanako. Wow, mahimo kang bililon sa iyang atubangan. Kay kanunay man nimo siyang gipasalamatan. Diba? Ikaw kung ikaw ron, muhatag ka. Hapit na Disyembre ha? Disyembre na. Doon ay mga grupo nga, muingon nga, bawal ng Disyembre ay. Pero mo dawat kong regalo. Ayaw dawat. Doon na po'y grupo mga ison. No need na ng edukasyon. Unya ka pa-eskwela. Ayaw pa-eskwela. Imo na nang gibungat mga igsoon nga no need na ng eskwela. Ayaw pa-eskwela. Hasta imo pamilya, imo mga anak. Muna ka po sa akong kinabuhi igsoon. Ayaw. Ayaw pagdesisyon para sa uban. Desisyon ni ang imong kaugalingon kung nahimo na bakang bililhon sa atubangan sa Dios. Gitrabaho na ba ang trabaho nga para ipatrabaho nimo o nagtrabaho ka para sa uban aron sila madaot ikaw mahimong aktor? Mao man sa nagalain-lain organisasyon aron magkapingking even sa social media. Pero sa atong programa may son wala ko'y angayan kabingkilan. Hindi sa nato na entertainon may son ang atong programa wala ni napundar aron lamang makitibat kita sa social media. Ang atong gipaabot nga mga mensahe nga makatabang, mga mensahe nga maka-challenge, mga mensahe nga makadasig sa matag usa ni adto nga walay paglaom atubangan sa Ginoo. The question is kung ikaw andam ba sa pagtrabaho nga ikahimaya sa atong Ginoo. Ito na ni basahon next one. Maura man ay gihulat sa Ginoo. Maura man ay iyang gihulat para sa iyahang himaya igsoon. Wala man siya magpaabot mga igsoon kwarta. Ingon diri mga igsoon sa Salmo 116 bersikulo 15 ngadto sa 19. Ingon diri mga igsoon, sugod ta sa 15. Ato ning basahon. Bersikulo 15 sa mga Salmo 116. Bersikulo 15. Pagkasakit sa pation sa Ginoo kung mamatay ang usa sa iyahang katawhan. Mismo ang Dios masakitan siya. It meaning to say, bililhon kasi ang atubangan. Wow! Doon ay mga tao nga mawala din sa kalibutan. Diba? Doon ay mga relatives o mga tao nga moingon nga mupo sa social media nga moingon nga pa, ma, o sister, brother nganong ni kalitra man taon kakawala dili na ka namo makita. Diba? Doon na po yung mga higala muingon na yun, condolence. Usa man ang condolence. Usa na siya kasimpatiya.
nga minghatag kag bili o balor sa ilang kasubaanan. Diba? Ang Dios mismo mag-uol kung dunay mahitabo sa iyang mga katawhan. Mo hinungdan ikaw o ako, dili siya musugot nga magpabiling kang naa sa ubos nga posisyon. Hello? Dili siya musugot kanimo kanako nga kanunay lamang kang daog-daogon sa tibuok kalibutan. Ang Dios naghulat lamang kung kanus-a ikaw o ako mo desisyon nga matinud-anon nga mo serbisyo ngadto sa atong Ginoo. Amen. Unsay giingon diri? Pagkasakit sa bation sa Ginoo. Ginoo, dili tawo. Mismo nag-ingon ang Biblia pagkasakit bation sa Ginoo. Kung mamatay ang usa sa iyang katawhan. Versikulo 16. O Ginoo, nag-alagad ako kanimo sama sa akong inahan. Giluwas mo ako gikan sa kamatayon. Si David mga igsoon, kanunay siyang nagpasalamat sa Ginoo. Si anay adlaw o gabi 17. Ginoo, ihalad ko kanimo ang halad sa pagpasalamat. Mangutana ko karon. Naghalad ba ta kanunay sa pagpasalamat sa Ginoo? O unsang klasiha sa paghalad? Hello. Mao man ay gihulat sa Ginoo. Kung kanus animo ihalad ang kinatibuk-an sa imong kinabuhi ngadto kaniya. Kanus animo ihalad ang kinatibuk-an. Mayingon maganing maisog kinatibuk-an sa imong kinabuhi. Wala nag-ingon ang Biblia ihalad ang pikas nga ikapulo sa imong hinaguan ngadto sa templo aron adunay makaon dito. Dilo, biblical man na. Kanus naman ta panalangin as Ginoo o dili ta mo sulay. Kanus naman ta mahimo niyang bililhon o dili ta mo trabaho sa ipatrabaho niya para kanimo o para kanako aron pinaagi nimo o pinaagi nako mahatagan sig bili sa atubangan sa katilingban. Ingon ang 18. Halad sa pagpasalamat. Ingon diri. O Ginoo, ihalad ko kanimo ang halad sa pagpasalamat ug mag-ampo ako kanimo. Dili lamang paghalad kundi nag-ampo pagyud ka. Di ba? Kumplito sa imong paghalad. Imo pang giinubanan o pagpasalamat. Lord, niya ang mga butang. Niya ang kinatibuk-an akong ihalad nga na kanimo kay kini bunga nis akong hinaguan ug nasayod ko imo kong ipanalanginan sa kusog pa lamang. Manang usahay malakayo ang tao maghisgot ang inighalad paghatag ayay. Imagine ko na to ang kinatibuk-an sa imong kinabuhi gihatagan ka og pabor sa Ginoo. Gihatagan ka kompletong gininawa. Pero sa paabot sa problema mo ingon ayay. Halakan si makuani. Adto na ka makahuna-huna nga muhalad para sa Ginoo kung magdaot na ka. Unsao pa nimo paghalad gadaot naman ka? Unsao pa nimo pagsimba? Nagkuroy-kuroy naman ta. Apan sa panahon nga ang Dios na kinahanglan nimo. Sa panahon sa adlaw nga ikaw unta muhatag bili ato bangas Ginoo ayay onya ra nang simpa pastor masinabtanon betaw ang Ginoo ataw ra poy kaingon ana ayaw pagsali nga masinabtanon kanunay ang Ginoo ayaw pasok ang Dios kay kung masuko ang Dios may di na gyud na mahitabo nga mobali pa na nimo unya. Kay kanang tumlong maigsoon i-release na nas Ginoo di na gyud na mabalik. Taas ang pasensya sa Dios apan ayaw pa ubsa ang iyang pasensya.
tao mahilot-hilot raman labi nagpakitag sinakong kwarta pasikla man ayay hapit na raman palaylo na kagkwarta karong panahon na hapit na 2025 di na ko na dimensyon hapit na magsuroy-suroy na sister, brother, unsa may inyong problema pero pagkahuman na balo, anino, bisag anino, wala diya na ginababalta ng tao maigsuon nga wala wala ingon diri maigsuon sa 18 tumanon ko ang gisaad ko sa akong Ginoo tan-awa ra ko si David dili lamang ikaw dunay pakigsaad gituman ba ni David gituman kay gipamatutan gipanalanginan si David ikaw o ako gituman nara man nato apan diha ang timailhan nga nagtuman ka kung panalanginan ka hello to see is to believe man ang katiling man karon apan diha pamatutan nga manghangha ang tibok kalibutan muingon man na murag ako matoy angayan anang trabaho kumparar dayon ba diha sa pagpangalagan moabot na gani ang komparison wa na gud angay mga igsoon atubang nas Ginoo magsige man kag pamantay sa imong silingan sa imong isikat tao ayay nganong gidatok maning tawhaan na nga ulahir mga inisloyan ingon diri maison tumanon ko ang gisaad ko sa Ginoo atubangan sa tanan niyang katawan wow di ba atubangan sa Dios o atubangan sa katawan gipakita ni David tan-awa yung mga igsoon di ba nangangha human sa gira naging away si David ni Goliath ingon ang iyang mga igsoon nga mga hamugero sa ayay nalupikan man ko ani maura man ay mahuna-una dayon sa tao nga walay Ginoo kumparar dayon mga igsoon even sa mga organisasyon even sa posisyon mo ingon man na anong si pastor may gihatagan ana nga ako ani mas labaw man ko ani bitaw ako man mag-uol man ko di ba tao ray ingon dili ang Ginoo ingon diri maison sa 17 at sa 19 diha sa mga hawanan sa templo dito sa Jerusalem dayga ang Ginoo dito sa hawanan sa kinatipukan sa Jerusalem pero ang Jerusalem karon og Israel gubota dili ko mo judge di sa tao mo judge maigsoon kung unsay mga sala nga nabuhat niya kani sa nasod karon kagkan ato maigsoon sa panahon nga ang Israel kinatipukan makasala inigubat maigsoon mabuntok man as mga kaway pagkangalan ang Israel dunay pakigsaad ang Dios kani adto pas atong mga ginikanan kanunay gyud ang magbadaokon apan karon maigsoon wala ta masayo sa leadership sa nag-lead diha sa kinatibukan sa nasod sa Israel sa dapit sa Jerusalem pinaasam nas Biblia ang usa ka nasod kun walay kaalam kay balog ikas Ginoo malugmok ano man malugmok man maghuna-una ra man siyang kaugalingon nga kaayuhan wala man na maghuna-una siyang obligasyon sa katilingbanon obligasyon ingon man na mention ay pasagdira ng mga bordoy ay bahala na sila basta madato ta sinako ning ato kwarta ato ra na silang giuwat bitaw ala sige mo panguwat diba ato bang nas Ginoo mas kamo pay giuwat mga iso ingon ang Salmo 72 maigsoon bersikulo 14 ingon diri maigsoon buluwas ang Ginoo gikan sa mga pagdaog-daog. Amen ba? Unang ikaw o ako, ayaw ka malakad daog-daogon ka. Tanayon ka? Yubitan ka? Ay pasagdain na sila eh. Ang importante, ayaw lang gamita, imuha kasing-kasing lagi. Ayaw po pa-apikto. I-enjoy, di ba? Kanang mga tao nga, magsige ni mong daog-daog.
matingir na maigsoon sa pasiaw pa, matingir na. Moingon pastor nga nung natingi man. Nganong dili man matingi, wala man po ka magpadala. Amen ba? Wala man ka magpairo. Ang importante nga ikaw o ako, bililon ka atubangas Ginoo, mahimo kang presyos iyang atubangan. Kanus ang mata mahimong presyos. Muapil po ka, mubalos po ka. Ayong balos. Ang imuhang buhaton, iampo nas Ginoo, di ba ma-enjoy ka? Lord, salamat, narinig jud ko sa akong kasakit. Wow, di ba kadaan lang ma-enjoy ka maisoon? Wala kay laing Ginoo na kundi lang imong Ginoo na pagdahay paghimaya ngadto sa atong Ginoo. Taas kanino labaw sa tanan atubangan sa atong Ginoo. Mao ni sikreto maisoon. Mintras buhi patagi enjoy ang imong kinabuhi des pagpangalagan. Ayaw pagpadalas problema. Ayaw pagpadalas kawalan-on. Kay bisan kung saon wa kita pakorowis Ginoo igsoon. Tanaw ra gud diri sa 72 bersikulo 14. Matod pa diri maigsoon buluwas gyud ang Ginoo sa mga pagdaog-daog. Kung ikaw gidaog-daog, hala. Ang problema magud maigsoon kung kita mo na naog-daog mo na ilisod. O niya kita pinanaog-daog kita pa po'y ingnon nga gidaog-daog. Klaro ha. Hello. Kaya ang kalibutan ra ba? Ang maayo, himuong daotan. O niya ang daotan, himuong maayo. Pero ang maayo yun na siya. May tabo ba maisuon nga si Jesus na himo siyang daotan? Wala man. Tanan niyang gibuhat kaayuhan, pagtabang, pagluwas, paghatag mga milagro kaayuhan. Mga katawhan gikan sa ito panahon ni Moises, gipakitaan sila mga milagro, nag-uban niya ang mga nila ang mga anghel, panahon sa gigukod sila sa mga Ehiptoanon, gipanalipdan sila sa panahon sa kagabion, ninglatas sila sa baybay sa dagat nga mapula, gitagis ang dagat aron makalabang dito sa pikas kasay. Yatagan matubili sa mga tao kaniadto nga gitabangan ni Moises. Wow! Sa atong kinabuhi karon igsoon mga follower og listener. Sa Sign FM 95.3, kanus amanta nato hatagag bili ang mensahe Ginoo og mamatay na ta. Hello. Kanus amanta maghuna-una nga mahimot ang bililon sa iyang atubangan og magkuroy-kuroy na ta. Muna ni natong programa, way liko-liko, way atras-atras. Basta na as Biblia, ibasaho na to ang tanan. Aron ikaw o ako, mahimong bililhon at tubangan sa atong Ginoo. Ingon diri maisoon, giluwas niya sila gikan sa pagdaog-daog o paghasi. Na ang problema manggod doon ay mga Kristohano kusog manghasi, kusog man og-daog, maunay problema. Dili mata mahimong bililon ato bangas Ginoo tingali sa imong atong kaugalingon nagbinuhatan wala bililon tamoran. Pero ato bangas Ginoo klarohon lagi nato kung haong ba diha sa balang kasulatan ang atong gihimo sa atong silingan sa isig ka tawo, sa isig ka magtutuo, sa isig ka title diha sa simbahan. Kadaghan kay mga simbahan na kulog karon. Daghan kay mga simbahan na naklos kay doon na po yung mga organisasyon na nagbuhat og dili mao ato bangas Ginoo. Ilasa na ato bangon na bitaw na nila pagpaglimbong sa katawhan. Dili na ito na i-mention. Dilo, gimusikat raman na sinas pipit, pila ka mga katuigan pinakabulan. Apan luyuan ang tinatanan, ilahar naman niya po ng anihon. Madahag mo ani na sa katapusan panahon o kaayuhan ng sige. Amen ba? Iyas kasulatan ang tinud-anay nga nangalagad pagkakaroon, mao na himong bati. Apan dili na bati ato bangas Ginoo. Giluwas niya sila gikan sa pagdaog-daog o panghasi. Kay bililon alang kaniya ang ilang kinabuhi. Wow!
gihimo tang bililhon sa panahon nga ikaw nanginahanglan sa tabang sa Dios, luwason gyud ka. Sa panahon nga ikaw hasiun sa mga problema, sa panahon nga ikaw hasiun sa kawaladon, luwason gyud ka. Nanuman bililhon ang imong kinabuhi atubangan sa Ginoo. The question is, kung ikaw doon na ba'y bili ang mensahe sa Ginoo sa imong kinabuhi nga mauni imong gikinabuhi everyday. Dili lang everyday, every night. Mahimo ra batang Kristohanon na sa simbahan? Or bisan gani sa simbahan, dili pagyapon ta Kristohanon kay mamantay patag unsay isulot sa mga kaigsuonan, bagong sipatos, bagong sinina, bagong alot, o unsa pay nakita. Pagkawa sa simbahan, marites diri, marites dito. Mauban na gitudlo sa Ginoo. Ug maigo ug wali dayon pagluod. Mauban na prinsipyo sa mga Kristohanon nga until now wa pa gyud ta masison dihas pagpangalagad sa atong Ginoo. Dilo, ayaw sugot nga magpabili na tang bata. Apan magpabili tang bata dihas kinaiya. Bata ba nga daling magluod? Dili mata lubi maison aron lugiton. Tao mata ato bangas Ginoo, dili mata hayupan. Tanaw ra gud unsay giingon diri sa atong gibasa, giluwas niya sila gikan sa pagdaog-daog o paghasi. Na kinsa may naka-encounter sama niini karon? Ikaw ug ako kitang tanan tingali naka-encounter sama niini. Kay matag usa imposible wa kay nakasinatian nga sama niini. Nga gidaog-daog ka sa imong mga igsuon, gidaog-daog ka sa imong pamilya, gidaog-daog ka sa imong silingan, gidaog-daog ka sa imong relatives. Apan ayaw kahadlok ana. Kung ikaw ug ako nahimut-an ka sa atong Ginoo, natural lang na sa kalibutan. Si Cain ug si Abel duha pa ka tawo kaniadto nga anak ni Eva ug ni Adan. Nag-away magani, nagpatay magani, gailo magani, nagsuyaan ay magani. How much more karon? Pila ka billion of people sa kinatibuk-an sa kalibutan. Hello. Lain-laing taras batasan. Apan hinumdumi ikaw kung ako igsuon, mahimo kang bililhon ato bangas Ginoo. Sa diha nga mahimo kang bililhon, luwason ka gikan nining tanan. Luwason ka sa pagdaog-daog, luwason ka sa mga panghasik. Diba? Doon na kayo mo ingon, doon na madungog nimo. Ay kana sila wa man ay klaro. Oh, sila na nagsulti nga wa kay klaro, pero klaro ka ato bangas Ginoo. Hinumdumi, luwason ka ay palangga kaniya. Ingon diri na iso, ingon diri ko. Giluwas niya sila gikan sa pagdaog-daog o pagpanghasi. Unsa man ang panghasi? Pagperte po ng binisaya, klaro binakay binisaya may soon. Kay bililon alang kaniya ang ilang kinabuhi. Kinsa man ang ilang kanilang kinabuhi. Ikaw o ako na nagsineryoso ato pangas Ginoo. Ayaw sugot mo iso. Nga mahimo tang way bili sa yang atubangan. Ingon ang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4. Ang Dios naghimo kanatong bililhon. Wow. On ikaduhang Pedro bersikulo 1 ang kapitulo 1 bersikulo 4. Ang pangutana lagi, kanus lagi ta mahimong bililhon? Kung ikaw lagi naghatag ko kag bili sa mga mensahe na sa tanan pagkinabuhi ni. Di ba ilado ra magunang magkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Ay dili gyud na mo kagat bisa kun sao pa na ubuli, bisa kun sao pa na pagpasakit. Moingon ra gyud na. Pasayloan na na sila sister, brother, wala pa na sila kasabot sa ilang gibuhat. Mao man ay ilahang gibati. Di ba? Ang mga taong gabuli nimo, mauray masakitan, ikaw wag ka masakitan. Ang problema magpaapito ka. Diya sa trabaho. For example, ang mga amo mo testing nimo. Sama sa ako nga wife. Kani ato pila ka bulan to niyang sakripisyo. Kay bantayan sila. Manghandlo pa nga mingon nga nay kamera, bisag wa ko'y kamera. Pero ako sa giingnan kana siya gihimo ra na sa inyong mga amo pag testing ninyo.
Pila ka kauban niya sa mga Indonesian. Sikat 7 na siya kabulan karon maigsuon. Naanas unom ka mga Indonesian ka puli-puli kauban niya. Kay di kaabtan usa ka bulan ng uban, ang uban 2 ka bulan, ang uban di gud kaabtan usa ka semana ra. Ngano man di man kaagwantas patasan sa mga amo. Mao nga ikaw ug ako dapat kabalo kang mo sa sakripisyo. Kay naay mga amo nga sama ni anak, pero kung makita nila nga ang imong pagsakripisyo pag-ako, bisag kasabtan pa ka, bisag kung saan may imong istorya, imurang ipalusot sa pikas dalunggan, basta kay ang imong obligasyon, imurang iobliga, maluoy man na sila. Tanawa na gud ang usa ka balat, usa ka ginikanan nga sige pangayo, nga ayohon sila sa Ginoo. Di ba sige nakita mas Ginoo ako ning hatagan sa ilang gikinahanglan kay aron dili na nimo balik, di ba? Hatagan. Mao nga ikaw kung ako ayaw hunong pagpangayo sa Ginoo. Pagpangayo uban pud pagbuhat. Aron ta mahimong mabulahan o mahimong bililhon sa atubangan sa atong Ginoo. Tanawa ra gud iksaon. Unang Pedro, ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4. Aduna mo'y Biblia. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4. Ikaduhang Pedro dai maison. Ikaduhang Pedro ingon diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 1. Ang atong oras maison video taas-taas naman padayon kita sa ato ang program. Alas 6:22 na mga ison. Ingon diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4. Tanawa ra ko diri maison. Ingon siya diri. Niining paagiha sa iyang iya kitang gihatagan sa bililhon og dakong mga gasa. Ato ni ipadayon kung unsay litunganay ani mga igsoon. Naas katapusan ang pinaka nindot aning mensahe niining bersikulo karon. Mao nga sa salida naas katapusan dayon ang muhuman muin ang salida diha gyud ang gitawag og mabulokon nga hitabo sa salida. Papatay-patay ra ng aktor ang artista. Naagalantaw maisyon ng guol. Naagalantaw na emosyon. Naagalantaw maisyon maoy nasakit sa sitwasyon sa usa ka aktor nga gilantaw diha sa salida. Dilo, salida ra kanina, drama ra kanina. O ang Dios dili ra bagina madalag drama. Dili na sam na madalag salida. Ato ning basahon be. Bersikulo 4 sa kapitulo sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4. Naas katapusan ani maison. Ingon diri. Niining paagiha iya kitang gihatagan sa bililhon og dakong mga gasa. Bililhon ha og dakong mga gasa. Kanos aman nga mahimo kang bililhon ug duna kay dakong gasa gikan kaniya, kinsa kaniya gikan sa atong Ginoo. Usa ka bersikulo dapat imong sabton ug mahimo ng dakong bili sa imong kinabuhi kung imo nang gikinabuhi. Only one verse hinumdumi dako na kay nag-impact sa imong kinabuhi. How much more kung daghan na kay bersikulo? 100 ka bersikulo, 500 ka bersikulo, kinatibuk-an sa Biblia. Di na yun ka maunsa. Di na ka matalaban mga igsoon sa bisan unsang isyo sa tibok kalibutan nga dili way kamatuoran. Tanawa ko, ingon diri. Niining paagiha iya kitang gihatagan sa bililhon og dakong mga gasa nga iyang gisaad. Wow, iyang gisaad, gisaad atas Ginoo. Kinsa man ang iyang ikaw ug apo na, dili lamang ni pastor, dili lamang ni pastora, dili lamang sa organisasyon, kitang tanana iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot na makalikay kamo sa makadaot nga mga kailigon sa kalibutan
o makaambit sa Dios nung kinaiya. Wow! Kung ikaw o ako, makaambit ka sa Dios nung kinaiya, ang Dios nung kinaiya, dili na kabahiran sa lapihoy. Hello? Ang Dios nung kinaiya, dili na ka ikabaylo sa profesyon. Ang Dios nung kinaiya, may dili na kabahiran sa lapi o bulawan. Kay lisod ng buhaton nga mahimo kang naay Dios nung kinaiya. Apan hinumdumi sa panahon nga mahimo kang duna kay Dios nung kinaiya, mahimo kang bililhon atubangan sa atong Ginoo. Hinumduman nato magso. Kanus aman ka, kanus aman ko, kitang tanan nga mahimong dunay bili sa iyang atubangan ug mga gasa sa diha nga ikaw makakinabuhi nga dunay Dios nung kinaiya. Diba? Usa ka bersikulo kung imo ng kanunay ibutang sa imong kasing-kasing una-una o sa labutan, walay ni bisek kinsa na makalumpag sa prinsipyo baruganan gikan sa atong langit ng naman. Pero kung wala gani kay Dios nung kinaiya, makadungog ka chismis diri, chismis dito, marites diri, marites dito, pangdaot dito, pangdaot diri, ning usok po ka, ning balos po ka. Asa naman ang imuhang Dios nung kinaiya? Hello? Wala na. Mahimo ka ng bililhon sa iyang atubangan. Asa naman ang iyang unang saan? Di ba? Himuon ka nga mahimo ka nga bililhon kun naa kay Dios nung nakinay. The question is, unsang kahimtang nga mahimo kang Dios nung kinaiya? Maunay pangutana. Ug ang ayan nato ng tubagon sa atong kinabuhi kung kanus ata naghimo niini. Hinumdumi ang mga katawhan kani adto kanunay gidaog-daog. Pero sa katapusan nga desisyon, maoy nahimo nga nabantugan. Tanawa si Daniel, tanawa si Elijah, tanawa si Joseph, tanawa si Moises, tanawa si Josue, nga nagtuon adlaw ug gabi nga naminaw sa minsayes Ginoo. Wala lamang naminaw si Josue, kung dili iya pag yun ang gikinabuhi. Mao nga nawala ang ilang kahadlok sa panahon sa Kira. Grabe sila ka iso kay kauban nila ang Ginoo. Ikaw o ako, kung kauban nimo ang Ginoo, naa na ang Dios nung kinaiya. Di isang asa ka mahidagsa sa tibok kalibutan kumo kay naa na kay Dios nung kinaiya. Wow! Mahimok yung kang bililhon at upangan sa Ginoo. Ingon ang unang Pedro, ari na po tas unang Pedro, focus tas mga sinulat sa mga Pedro, Exxon. Unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 4. Unsang anindot sa tao nga mahimok tang mataho. Unsay kinabuhi sa tao nga mahimok tang mataho. Diba? Mahimo man kang mataho kung doon na kay Dios nung kinaiya sa atong gibasa sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 4. Mahimo kang mataho, mahimo kang precious. Murag salida nga Lord of the Ring, doon ay precious. Diba? Malingaw na yung ito nga mga bata nga si precious. Diba? Pag bulag-bulag sa salidang Lord of the Ring, hantod karon lang taon pagyapon, bisag karaan na kayo salida. Yang mga hadlok nitong mga bata kay niapot, apil na itong mga kakahuyan, may son making-away, apil ang mga kakahuyan, kay gidaog-daog ang iyang mga kaubatan, awan, agon nag-leksyon ang salida sa Lord of the Ring. Di ba, ang hari sa mga kahoy ni apil po gira, may leksyon sa mga katauhan, tali sa mga balasubas ng mga taong dagko ay tao nga ipagkaingin ang mga kahoy, nangamatay, gidauban. Siya ang ilahang labaw. Gitawag niya mga kauban. Kung sa'y nakapili ato sa kaaway, kauban to silang away.
Di ba? Sa atong kinabuhi maigsoon kung doon na kay Dios nung kinaaya daga gumulaban nimo. Pero ang mudaog-daog nimo pilaran jud ka buok. Muingon man patabog ra mo lang matawana. Otro po na maura maguna sila. Di ba? Pwede bukata nya magpatingi-tingi ra sa ta. Magpaasi pa sa ta wa tagadumo. Hipokrito na takaayo, labaw sa tanan hipokrito. Ato ba nga si Ginoo niya mo angkot ang Kristohanon? Dilo. Unsay giingon diri sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 4? Mato ning basahon, na may Biblia exor. Dini ta mo focus mga kaigsonan sa mga sinulat sa mga Pedro. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 4. Ingon diri maigsoon. Una sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Wow! Mahimo lagi kang precious. Mahimo kang bililhon ato ba nga sa Ginoo. Pero doon ay pero. Masigon pag yung kang maayo. Ingon ang 4. Apan tinguhaan hinuon ang katahom nga gikan sa sulod ninyo. Wow! Asan di ay nagikan ang katahom? Sulod nato. Wala nag-ingon ang Biblia kuha ang katahom sa gawas ninyo. Ngano man ang katahom sulod sa imong kasing-kasing mao nay tinud-anay. E kung unsay nas imong kasing-kasing mao man nay mo gawas. Hello. Kung maluluyon ang imong kasing-kasing maluluyon ko na. Kung ang imong kasing-kasing bulawanon bulawan ko na. Dili ko na tingga. Dili ko na aluminum o dili gold na. Tanawa ko. Ingon diri, apan tinguhaa hinuon ang katahom nga nagagikan sulod ninyo. Oh, katahom nga walay pagluban, nga mao nga malumo og matamis nga kinaiya. Wow! Diba? Diyos nung kinaiya. Wow! Grabe sa. Mahimong matamis. Mahimo kang bililon kay ang imong kasing-kasing bulawan ni. Ayaw apito bulawan ay. Ayaw apito, ayaw gamitan ng imong ka. Ayaw isli o tingkat ng kasing-kasing iso. Ingon diri apan tinguhaan hinuon ang katahom nga nagagikan sulod ninyo. Katahom nga walay paglubahan. Ang bulawan buluban ba? Sulay mo sa gold plated at spoon shop, di ba lang taon ay dili man ni original. Kuhit ranas mga taga pawn shop igsoon. Pero doon na siya iki, kung sa man ang ki, halaga igsoon 18 carats, 24 carats. Wow, nabahal ka nagbili dito sa pawn shop. Labi na necklace, bukat niya pinakuha. Dawa to na tag 50,000. Kanya paliton ra nimo sa Saudi Arabia. Saudi gold dili kaabot og mao maguna pa igsuon kung maadto kag Saudi Arabia kanang uban dunay mga negosyo niya na pag-ulit diri kadaghan na kay nangulintas na pag-abot sa problema berinda nakabalong man sila pilay palit sa Saudi Arabia dili na nalo kato dilo unya ibaligya po na sa pawn shop ngadtos mga customer ilan to po customer ay gold money di ba na ay carats, ikaw kung ako na kay carats ato bangas Ginoo. Kung naagani ka, labaw patas 18K, 24K carats. Kay ikaw kung ako, kilo kata sa hamili nga dugo, bililhon nga dugo sa atong Ginoo. Ibig gani sa mga malabon, mga kaigsoon na maayo ang tao. Maunat. So ingon diri may isong tanawa ako. Apan tinguhaa kini sa tinguhaa ga-illustrate maigsoon nago kay buhaton pero wala pa ni mahitabo sa tao. Ang pagtinguha nahitabo na wala pa sister oy. You can try to explain sa tinguha o nahitabo na ba ana dili kay wala pa nahitabo na nimo. Mao mangani ang prinsipyo sa tao nga wala kahibalo sa pulong sa Ginoo. Wala pa kani nahitabo sa usa ka tawo, maunay
desisyon sa tao mo ingon man ay wa gyud. Pero ato bangas Ginoo hinumdum bililhon ka dako kag balor sa iyang atubangan. Apan tinguhaan din hinuon ang katahom. Wow. Tinguhaon nato ang katahom nga nagagikan sulod ninyo. Katahom nga walay paglubad nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya. Dios nung kinaiya. Kung doon na kay Dios nung kinaiya, tamis ka kag kinaiya. Dili ka aslong, dili ka askan, dili ka halang. Tamis nga kinaiya nga bililon kaayo sa atong bangan sa Dios. Grabe. Salamat sa Ginoo, Maestro. Mahimo din kag bililon atong bangan sa Ginoo. Kung doon na kay tamis nga kinaiya, katahom kaaniya. O ang kaanya ko katahong nga kinaiya, wala sa imong panlabas lamang. Kundi na sulod sa imong kasing-kasing, sulod sa imong huna-huna, sulod sa imong salabutan. Hinumdumi, mahimo yung kang pinilhon at tupangan sa langit ng tangamahan na maunis. Ikaw ug ako, iso, hinuktuki right now, dili umang. Inyong ubos alagad, kanunay na masin-pasin. Ngang mensahis Ginoo, hinay-hinay mo tuong sa atong matag usa ka kinabuhi. Ang among gihimo diri, dili para sa among kaugalingon, kay kami mismo gipasinatinan sa bunga sa atong hinaguan ug sakripisyo atong pangat sa atong Ginoo. Kini among gibuhat, igop laming nagpaambit apan dili na mo ni kahatag ni bisan kinsa. Amo raning gisir sa matag usa aron ikaw ug ako kitang tanan nga layhan nga mahimo kang bililhon atubangan sa Ginoo. Buhata nga makapahimot ka atubangan sa Ginoo ug atubangan sa mga tao. Ingon dinhi sa Pedro gyapon mga igsoon. Ingon diri sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 7. Ang bato nga makapandol sa wala buto. Kinsa man ang bato si Jesus na. Apan man kaigsunan, hinumdumi. Ang Biblia mahimong bato sa usa ka tawo nga wala buto ngadto sa Ginoo. Moingon man ayay bukol na sa kuani ay. Ang Biblia mahimong bato, maaktan yun ang tao. Pero hinumdumi, mahimo ng bililhon nga bato kung ikaw o ako nakasabot sa mensahe sa atong Ginoo. Mahimong precious stone sa imong kinabuhi. O mahimong bililhon ang mensahe sa Ginoo nga may maghatod kanimo kadaugan kasiguruhan o dili kapakyasan even sa tibok kalibutan. Wow. Adunay mensahe ang akong mga estudyante dayon makunog exam ugma nga wala may class di ugma. Ako ra ni rong exam may exam. Dili ako mga estudyante magka-exam malingaw ko ani ko mga tinudloan mga exam. Salamat sa Ginoo. Unsa ingon diri mga exam? Balik tas ato nga tema. Adun na sila mensahe mga exam dayon makunog exam ugma mga halin yung mga ron mga exam sa mo ugma. Ingon diri mga kaigsunan. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 7. Sa giingon diri Megson, ang bato nga makapandol sa wala mo tuo. Kani Biblia Megson daghan yo kay mapandol. Kung mapandol ka, ya maglakaw Megson, mabalintong mangyud ka. Kung dili mabalintong maukab nimo kuko. Ang unang makukab Megson katupig kung kumalagko sa kuko. Nya piti ko na sakita Megson. O niya doon na pa'y mga pinulungan ng mga pamalikas, ay human na pandol pa. Nasakitan pa, namalikas pa, nangyawa pa, ni duol pong yawa, ni sabot agyo. Hello. Pero kung mapandol ka, may kong, wow, to God be the glory. Isampit ni mo ang Ginoo. Wow, wala rin sakit. Hinumdum yung mga isundon na yung mga sakit ng mga pulong, ayaw rin na siya, intertina. Diba, mahilom rin na. Tingali, ana right now, murag masakitan ka. Pero wow, panalangin na siya niya.
Di ba? Ma-enjoy ka maigsoon. O niya ang gasultik sakit. Perte ng laguta. Pero ikaw, ay, gamitan, bago na ito. Gastuhon, bago na ito ng atong kasing-kasing. Ayaw gastuhan. Ingon dire sa versikulo 7. Ingon dire. Kining batuha, mahal. Di ba? Mahal. Kining batuha, mahal kaayo alang kaninyo. Kun buto, mao nga kining Biblia, ang pingini, kay kining Biblia, naadiri ang mga mensahe. Pero imo rin isipitan, ato simbahan, matag Domingo, matag Sabado, o midweek prayer, o midweek, ato sa mga house, atong sa cottage prayer, o sa padiha. Imo rin isipitan, aron makita kasi imong silingan. Kita nag-akong silingang mga marites, makaingon din Kristohano nagduguan ang pangutana maigsuon wala na ba Dios nung kinaiya? Aron ta mahimong bililhon ato bangas Ginoo? Hello. Perting usika ng atong kahako. Usika ng atong sakripisyo. Pagpakita sa imong silingan sa imong sigataw kag sipit-sipit o Biblia, pero wala gi kinaiya. Wala gi kinabuhi. Mahimo kahatang bililhon sa Ginoo. Dili oy base sa Biblia. Tanawa ra ko diri bato nga magkapandol sa wala mo tuo. Kining batuha mahal kaayo. Mahal kaayo ang pulong sa Ginoo, dili na kabayrag sa lapi. Di atong nakasabot ini pero wala pagkasakita oy. Bukol sige. Labi na sa atong programa dire, wasap tay dimension ka tawo. Tanang tao sa timong kalibutan nga wala magkinaboy sumala sa malang kasulatan di sa kung sa pay atong organisasyon. Potro namin nagwali kung wala mi nagkanabuhin ni bukol lita ay. Bukol. Way kapuslanan nga buwali ka sa social media nga WhatsApp ka magkinaboy, ayaw na lang magpakusig-kusig. Ilo. Ingon diri maigsoon, kining batuha mahal kaayo alang kaninyo. Nga nagtuo apan alang ni atong wala mo tuo, ang kasulatan nag-ingon ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Di ba? Napamatud-an na hinuon nga ang bato nga wala hatagig bili, maudi ay tinuod nga bato, mao nga mensahe sa Ginoo. Pag-abot sa trahedya, unsa may mahitabo sa mga tao, di ba musapit o Ginoo? Halang Jesus, naapay gisampit nga dili maunig samot na Ginoo trahedya. Kanos ang taon niya nang tamo sampit sa tinuod nga Ginoo og naa ng mga disaster, naa ng mga linok, naa ng pagkurog, pagtayog sa kalibutan, pagulan o kalayo, paglahar, nangamatay ng tanan halos. Maingor ka, Diyos ko, Diyos ko. Di na naman madalang Diyos ko. Kay mismo ang Diyos naghatag na taas nga panahon kung kanos ata magsineriyos at ubangan sa Diyos. Biblikal igsoon. Ang atong kinabuhi mga kaigsunan, bililhon ni atong bangas Ginoo, pero ang tao wala naghatag og bini. Mismo ang Dios nga naghimo nini ihatagan og walay bini sa iyang pagkatao. Kanus ang mata mahimong bililhon kung ikaw nagkinabuhi nga Dios nun atubangan kaniya. Kung nagkinabuhi ka nga Dios nun atubangan sa Dios, why not? Sa katilingban, dili ka Dios nun. Nga ikaw kung ako nga kita may kahayag sa katilingbanon, sa taliwala sa kangingit, ang kahayag nga naa nimo ipaambit na. Ang problema kung ang imong kahayag dili tinuod nga kahayag. Tanawa ra gud ang bato nga gisalikway sa mga tao, nahimong bililhon sa panahon nga ikaw ug ako nanay problema, nanay pagsulay, pastor, pastora, alihobi. Pero ang mga alagad sa Ginoo, ididma lang. Hello, maguol pag wali tinud-anay, masakit pa. Apan kining among gibuhat, dili ni para namo, para ni Satanan. Ang among pagsakripisyo,
dinhi sa FM radio sa 95.3 dinhi sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Dili ni para namo kung dili para ni sa tanan. Aron ikaw ug ako kitang tanan makasabot sa mid-size Ginoo, aron mahimo tang bililhon sama sa usa ka bato nga gisalikway sa mga tao apan miabot ang panahon nga tinuod ang bato. Mao ang mensahe sa Ginoo. Adi apat yon mga ekson. Unang Pedro kapitulo, amo na nitong ipasa mga kaigsunan, kapitulo 4. Ingon diri sa 4 kapitulo 2 bersikulo 4. 4 bersikulo 4 ra mga igsoon. Ingon ang bersikulo 4 sa atong kapitulo nga gibasa. Ingon diri, paduol kamo sa Ginoo ang buhing bato. Wow, giklaro gyud. Kinsa di ay ang buhing bato? Ang Ginoo. Si Jesus. Ni atratas bersikulo 4 giklaro, gidiskas pag-ayo ang atong gibasa kaniha. Bersikulo 7 man to, atratas bersikulo 4. Unsay giingon sa bersikulo 4? Paduol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Tanawa lang si Jesus sa mga Pariseo si Dusyo nahimo nga daot. Si Jesus apan atubangan sa mga tao, atubangan sa nagkinahanglan. Ni Jesus naghimaya ngadto kaniya. Dios ko, nakakita nako ang usa ka buta mo igsoon, usa siya ning lahod, nakakita siya balik sa kahayag sa kalibutan. Ikaw ug ako dapat makakita mas kahayag sa atong Ginoo. Dining tagna og dapit sa kabuntagon mga igsoon, kanus amata mahimong bililhon sa iyang atubangan. Unya na bata magtinga na ta. Kanus amata mahimong bililhon ang balang kasulatan nga mo'y nagtug-an na ikaw ug ako mahimong babalaan atubangan sa atong Ginoo. Ingon ang mga Lucas kapitulo 12 bersikulo 24. Labaw sa tanan kitag bili alang sa tanan mga nilalang. Hinumdumi labaw ta kay bili sa mga kahayupan. Labaw ta bili sa mga langgam. Labaw ta bili sa tanan nga naa nga makita sa atong palibot. Kay ikaw ug ako bililhon ka atubangan sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo dunay mensahe si Pastora Imedian. Good morning Pastor. Maupay pagkatulog nako karon. Unsay orasahan naron mga igsoon? Apit naron alas 2 diha, alauna tingali maigsoon sa Saudi Arabia. Ingon lang yun anak Pastora Imedian. Samtang naapa ka diya sa laing mga naso, dobling amping, dobling pailo, dobling paalos, dobling sakripisyo. Time will come. Apit na sa pang-imuhang muin ang imong kontrata. Ikapito kabulan sa imong paglarga hapit na usa ka tuig last January 2024. Ang atong pagsakripisyo dinis kalibutan lumalabay naman. Apan luyonin ning tanan at iba at the end of our sacrifices. Hinumdumi kadaugan kasiguruhan bulawan korona nag-atang sa matag usa ni atong nga nagmatinud-anon sa pagserbisyo at ubangan sa atong Ginoo. Ikaw ug ako mas bililhon pa sa tanang linalang sa tibok kalibutan. Mahinungdan sa panahon nga ikaw mosampit sa atong Ginoo, dili siya makapugong sa pagpatalinghog kanimo. Dili niya ihikaw ang iyang mga idulong o mga ginagawa. Sa panahon nga ikaw makita sa Dios nga matinud-anon sa siyang mo panalangin kanimo. Dili matinud-anon ang Dios niya atong dili matinud-anon kaniya. Dili hingpit ang Dios niya atong dili hingpit kaniya.
ikaw ug ako makita lamang kang hingpit sa atong atubangan at sa atong Ginoo kun naa na ang Dios nun nga kinaiya. Unsa man ang Dios nun nga kinaiya, even sa atong mga pagpanarbaho sa laing mga nasod man sa Pilipinas man, sa bisan asa makita gani nimo ang Dios nung kinaiya, ikaw makita sa katilingban doon na kay pinasahi nga wala na buhat sa uban. Even sa mga eskwela, igsoon ang atong gihimo pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Ginuguni kaming tanan, ikaw ug ako, inyong ubos nga alagad, lumalabay lamang sa kalibutan. Apan ang mga mensahe nga among latod ni ining mao nga dapit, mahimo unta ning takumpini ug balo sa inyong kinabuhi kung mawala nami dinhi sa kalibutan. Kutob sa among makaya, kutob sa among mahimo, uban ang tabang sa Ginoo, hangtod may kininhawa, hangtod may kusog, serbisyohan nato ang Ginoo. Kay ipasinati nami sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ato sang iblihang ang hangtod may kinabuhi sa mensahe sa awit na nag-illustrate hangtod may kinabuhi. Apan masugot ang palandungon ang tao aduna pay kinabuhi, apan dili mahatag og panahon para sa pag-imaya sa Dios. Apan tugad pinaglory, ikaw ug ako ninghatag og panahon ini mga tanan. Nasayod ang Dios nga aduna mo'y mga nagkalain-laing obligasyon para sa inyong pamilya. Namoy trabaho, namoy obligasyon, apan nihatag og panahon o bili aron kita makapatalingog sa mensahe sa Ginoo. Dalay ko ng Dios sa matag usa, labi na sa tanan nga naminaw sa FM 95.3 na naglanog-lanog din sa tulo ka mga city nga nagapalibot din sa maong area. Kung sa tanan karon nag-watch sa Facebook Live, I declare blessing sa patagusan. Walay nalilong sa Dios. Kining atong gihimo dili lamang ni para sa among kaugalingon, even sa among personalidad, kung dili kitang tanan na kinahanglan sa mensahe sa Ginoo. Kamo na kinahanglan ang mensahe sa Ginoo. Kami na kinahanglan ang mensahe sa Ginoo. Wala pa namong nigiwali sa katilingban kami ng daan na igop sa palang kasulatan. Igsuon, si Jesus kaniadto gi-illustrate nga siya maong bato nga walay bili sa mga tao. Siya ang bato nga wala hatag pilit o balo sa tilingban. Apan sa panahon sa ilahang panginahanglan na himog nabilihon si Jesus. Even sa mga tinun-an ni Jesus, wala kahimong mga milagro kaayuhan ni atong nakinahanglan. Mao nga si Jesus niingon siya, kanus magko magpailog, kanus aman ang akong pailog. Igsuon, kanunay nagpailog ang Diyos kanako. Nangita sa pamaagi nga ikaw mahibalik sa iyang ining atong nga programa, wala ni mag-judge o paghukom ni atong mga balawsumas o mga bisyosong tao, kundi nangita ni pamaagi uban ang kaalam gikan sa Ginoo nga ang tanan ikaw ug ako mahibalik sa tilan sa Ginoo. Apan wala ni mahimo igsuon kung maabot ng katapusan na paghukom. Ug inyo lang usab nga igaliwala ang mensahe sa inyong ubos nga alagad. Wala na may mahimo. Dili na may kadipinsa ay mismo kami muatubang nasa manan sa atong Ginoo. Mas bukat ang hatol namo kay kami niya. Kung nagkinabuhi ba mi ni ini, kung nagwali ba mi ni ini, kung ako bang ipaambit sa tinudanay nga pagpaambit ang mensahe sa Ginoo na maghatod ka natong kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan dinhi sa silong sa langit.
Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwan sa Facebook Live Luzon, Visayas ug Mindanao. O sa tanan nga naminaw sa San FM. Sa samang tagna sa samang higayon. Mag-uban-uban taong makadawa. Alam sa mga programa. Ang atong oras karon maisor medyo taas naman. Kung niining adlaw mao'y adlaw ang pirmirong adlaw sa Nobyembre sa 1 nining tuig 2024 mga iso. Hapit na moin ang tuig. Kung ang atong kinabuhi wa ta mahibalo kung kanos abon ni moin. Ininhawa na to kanos asab ni matapos. Walay na sa ito walay nahibalo. Ang nahibalo lamang nini maulamang ang ina. Ato kinisirahan des mga pag-ampo nga ison saglit ang atong oras. Medyo budto na gyud hapit na alas City. Salamat sa Ginoo sa tanan na naminaw sa Side FM 95.3 sa nakapalibot nining maong nga dapit. Panginaot ko ano na mo'y nakatunan kung napupo nga may pagtulunan. Pinaagi sa balang kasulatan. Inyong ubos kalagad kanunay numasig-masig nga moturok kini sa matag usa nga kinabuhi kasig-kasig sa labutan. Kining among himo nakabenepisyo ng ato pangas Ginoo. Mao nga dili ni kapugong sa pagpaambit ngadto sa uban. Dili na mo na ikahatag kun dili ikapaambit ng namo ni sa kapilitan. Unsay sekreto, unsay pamaagi nganong maayo kayo ang Ginoo kanato. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga problema, taliwala sa kawaladon, apan antinaw nagpabiling bikon yapon pag-abot ng mga iso. Labi gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios samahan. Salamat po Dios sa imong paglig-on. Salamat po Dios sa imong pagproteksyon. Salamat po Dios sa imong pagbantay. Salamat po Dios sa imong pag-atiman. Salamat po Dios sa imong pag-amuma sa matagusan namo ka mga pamilya. Sa tanan karon o Dios, naminaw sa Side FM 95.3 sa ilang kasatag sa mga Pinoy-anan, sa ilang kasatag sa kalimutangan karon, even sa ilang pagpaminaw sa imong mga pulong mga mensahe. Hatagan nilang pili, hatagan nilang balor o Dios aron kami mahimo usab nga ayan tapos diya sa imong atubang. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, Lord. Aduna sila mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa kukapikas kinabuhi nga naa karon sa Saudi Arabia. Salamat o Dios sa imong pagtipig. Salamat o Dios sa imong pag-amping. Salamat o Dios sa imong pag-atiman. Labaw sa tanan sa milagro kaayuhan abot sa among ikatulungan ng Lord. Nga ikaw naghatag og kumpleto nga kaayuhan, kumpleto nga kagawasan, kadaugan gikan kanimo Lord. Salamat o Dios sa mga pag-ampo nga ikaw nagdungog kanamo Lord God. Bisan pa man ini mawadakit sa pagmintinar o Dios nini nga Side FM Lord God. Nga antinaw padayon o Dios na himong mabulokon ang imong mga mensahe, na himong pilihon nga bato diha sa imong atubangan, labaw sa tanan sa tigok katiningban. Salamat o Dios sa kaalam kay balongan gikan kanimo. Kaming tanan o Dios nga imong gipihanan ini gikan kini kanimo Ama. Lamang ang among buhaton mao maaduna kami Dios nung kinabuhi, Dios nung kinaiya, Dios nung kahibalo gikan kanimo Ama. Aron amo kani ikapaambit ngadto sa tibok kalibutan. Salamat o Dios sa imong paggunit o pag-amping kanamo. Bisan pa man o Dios sa tanang kaigsunan nini sa balong, dapit sa pilitigan, dapit sa kapit, o sa tanang tao na naminaw nini mao nga programa. Sa tanang karon nagwas ko Dios sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Panalangin niya matagusan nila ka mga pamilya. Sa ilang paghago, sa ilang pagsakripisyo, aron makapapay paminaw sa inyong mga pulong mga mensahe Ama. Abli ang imong tapuanan sa langit. O salamat o Dios nga wala igong kabutangan sa panalangin pagabot sila kasatagsa kamang sapakan. Kadaugan kasiguruhan
kabaguhan, milagro, kaayuhan mag-abot sa tanan ron. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo kanunay. Ikaw ang Diyos nga makahimo nini. Ikaw ang Diyos kang Abraham. Ikaw ang Diyos kang Jacob. Ikaw ang Diyos kang Isaac. Kung ikaw usab ang Diyos kanamo ngamong gilatan. Tanan nga niya kanamo o Diyos. Wala kami usab kanakot nini. Apan imo kami gihatagan og biling sa imong atubangan. Aron kami makahimo pagpasalamat kanang kami. Aron kami o Diyos makahatag og balor og biling sa imong mga pulo mga mensahe sa imong kinabuhi. Dunay mga sitwasyon o Diyos na kami madag-uman sa mga problema. Apan imo kami nakita. Tungod kay imo kami gihatagan og dakong biling sa diha sa imong katabangan. Sa tanan karon o Diyos na nag-watch sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, I declare blessing sa katapusan. I declare prosperity. Ang kadaugan kasiguruhan na argit kanimo Amahan. Tungod himaya na nagit kanimo ang tanan. Pinagi lamang sa imong buktong alam o personal na mga manluwas. Ang tanan pagaingon, amen o amen. Salamat sa Ginoo mga ison, manamilit ng inyong boss kalagan, boss na higala sa social media, o sa FM radio, sa samang takna, sa samang higayon, mag-uban-ubang ta kung mag-adlawa, adlaw nga Sabado, petsa 2 sa November. Sa tuig 2024 mga ekson, apit na gyud mahuman. Salamat sa Ginoo mga eksonan sa inyong pagkiguban sa atong nga programa, manghinaot inyong boss kalagan. Ado na tayo makatunan, ado na tayo mapupo nga may pagtulunan, pinagi sa balang kasunod. Sa ngalan sa labing halandon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Magasaon, ani ano sa inyong ubos kalagan, ubos nga higala, ubos nga sulugon sa FM radio o sa social media, Pastor Sapre Candelario, manabilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagkikabit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan orasaha alas 7:02 na sa kabuntagon. Mayong pagpangapi o nya mayong pagpamahaw at tingali ang atong kusina karon mga higala nag-aso-aso na sa mga pudpud, mga bingka, mga nilat ang manok nga Bisaya, mga karning mga baboy igsoon. Apan hinumdumi buhata ang tanan ang alang sa pagpasalamat sa buhay na ito Diyos. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiuban o sa inyong pagpaambit o pasirninin atong nga programa ang Ginoo magapanalangin sa katapusan. Maipunta ka na itong tanan. Happy Friday sa 1 sa Nobyembre sa tuig 2021. God bless everyone.